Sa mga taga-dakbayan sa Sugbo ug sa tanang mga mosulod sa Cebu City, ipatigbabaw gyud ang pagbaton sa disiplina sa kaugalingon. Ug mga adlaw, Oktubre 1, lagdaan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang iyang executive order nga opla disiplina ug ipatuman dayon kini. Tinguha niini nga mausab ang kinaiya sa mga tao nga disiplinado subay sa tinguha nga mamahimong Singapore-like ang Cebu City. Ani ang report. Gipang himugatan ni Cebu City Mayor Mike Rama ang gitinguhang disiplina kinahanglang magsugod sa kaugalingong Pinoyanan sa matag Sugboanon. Subay kini sa seryosong tinguha sa mayor nga mamahimong susama sa Singapore ang dakbayan sa Sugbo. Household bases where we are, all those stakeholders, the marshals, everybody, I wish to be involved. Let's all start at home. Singapore like Cebu City, start at home. Tigumon pa sa mayor ang tanang mga mulangkob sa uplan disiplina alang sa gikilakdang pagpatuma niini. Lakip nini ang kapulisan, kabaranggayan ug tanang mga buhatan nga maoy gitahasan sa pagpitol sa mga taong way disiplina. Ang uplan disiplina mopahugot pa sa pagpatuman sa tanang mga ordinansa sa Cebu City nga nagdili sa pagpataka og labay sa mahugaw o basura, pagpangihi og pagpangluwa sa publikong dapit, pataka og parking ug uban pa. Gusto usab sa mayor nga adunay maayong mapansayan ang mga tao nga nagpuyo sa syudad. Ang kaywa man tayo disiplina. Kung naapa, wala na. Ang atong approach ani, it will be the same with during the COVID Uplan Bulabog. So this will be bottoms up approach. Nasayran nga gikuha ni Mayor Mike Rama ang serbisyo sa mga kanhi opisyal sa nasudnong kagamahanan aron masigurong epektibo nga mapatuman ang iyang vision nga Singapore-like Cebu City. Lakip na nini ang pagsulbad sa baha sa syudad diin iyang gitahasan si kanhi Environment Secretary Roy Simato sa pagpatuman sa clearing operation sa tanang mga istruktura nga nakaali sa mga waterways. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.